May hapon pag-usap. So kani akong topic karon, intercession of saints. Panabang sa mga santos. O kani siya siguro aduna may nakakuan ani is part na ko ni sa review kamay. Okay. So kani panabang sa mga santos, usa po ni siya kadako pud kaayo nga ato ang hatagan ni pagtagad. Kay mo ni siya silbi kaduha sa atong sa larawan nga akong gidiscuss ganihang buntag. Usa po ni siya sa very common nga atake sa atong mga kaigsuonan nga anti-Catholics. Nganuman, tungod kay ang ilahang sila nga nagsimba, direct to God gid sila. Direct to God. Kay sama kuno pananglit. Ala pong kuhaon dahil nga bersikulo kining sa Juan 14, bersikulo 16. Ay, sulat lang niya diha. Si Kristo mao ang dalan ug ang kamatuoran. Walay makasulod, walay makaadto sa amahan dili moagi kanako ni Hesus. Kay si Hesus mao'y naghatag, mao'y maghatag sa tanang butang. So ngano nga pasikot-sikot pamanta. So kung inosente pagita sa tuwa yung pagtuo nga talag sa putang musimba usahay. Muna siya lagmit kaayo ta nga mahitong pawak po sa laing balay. O dayon ang pinaka common ginila nga ikuan nga biblical basis po sila. Kining sa kuan Buhat 10 bersikulo 25 ngadto sa 26. So ato lang ni siyang i-summarize ang kuan importante makuha nato ang konsepto sa intercession o pagpanabang sa mga santos. Kining sa Buhat 10:25 ngadto sa 26. Sila ilahang paborito na quote nga si Cornelio nihapa atubangan ni Pedro. Iya, sa gisulti ni Pedro, tindog ka na, ayaw ka ng buhata, kay tao lamang ako. Muna siya, muna bersikulo hanggang na ako malintad, nga gisulti sa ako ang kaubang pastor, nga wak ko na hibat na himaan. Pero tinakong ulawa, umat na ang tuod. Kasabaan man si Cornelio, kaya nihapa man siya. Tao raman yun. Ya, kita nagpasidumog biya ni San Pedro. Ya, sumala sa Exodo 20 bersikulo 5 sa unang topic ganiha, ang Diyos abubuan. Abubuan ang Diyos. Munang wala lain higugmaon ang Diyos lamang mga bubuho siya kung ano na kay lain sa piton gawas kaniya. Usa na sa pinaka ingon ta nagamay ng bersikulo, pero dako kay epekto kung wa kay na katunan pod gamay. Kundi ang kaluwasan diha lamang ni Hesukristo. Buhat 4:12. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kang Kristo. So ngano moagi pamantao mga santos? Unsa may naa nila? Diha sa 2 Samuel 1 ngadto sa 2 bersikulo 2. Adunay nihapa atubangan sa tao isip pagtahod. Pero wala sa gikuyang. Buot pasabot. Kato di ay si Cornelio nga gikuyang ni Pedro. Giisip di ay ni Cornelio si Pedro nga Diyos, mao gikuyang siya. Samtang dire sa paghapa sa usa ka tawo diya sa 2 Samuel, paghapa ni Saul. Isip pagtahod. Nasayod man ang gihapan nga ang hapa, nasayod man nga adunay usalaman ka Dios. So wala siya gibuyag. So buot pasabot ang pasidungog din nato sa mga santos, dili na siya atong gihimong Ginoo, kundili pagpasidungog isip pagtahod o patabang pag-ampo intercession. Abisan sa itong dire sa kalibutan, buhi natong mga katawhan. Di ba kung namoy mga problema, unsa imong sampiton?
alang mo sampit mo atong mga barumbado nga mga tao nga kanang walang ilang simbahan. Kadto yung tao nga nag-alagad sa simbahan. Ano sa'y purpose? Magpatabang kag ampo. Di ba? Nga naman, tungkol kaya sa panultihon 15, versikulo 9, nga kama 29. Ang makasasala halayo sa Diyos. Sa to, ang mga makasasala halayo sa Diyos. Roma 5:12, ni kailap ang kamatayon, gumikan sa sala. Isayas 56:5, na apatas sa bakan, aduna nate salang panulundon. Gawas sa salang panulundon, naan po tayo actual sin. So ang ato ang koneksyon sa Ginoo, dili siya sulit. Atong inyuhang mga pangutana ato ni paano sa open forum. Akong i-illustrate na lang. Ato ang diya sa panultihon 15 versikulo 9 ngadto versikulo 9 o kama 29. Tungod sa atong pagkamakasasala, ang atong koneksyon sa Ginoo dili sa sulit. Bot pasabot daghang babag dili siya konektado rekta. Oh. Kani siya panultihon nga sa panultihon 15. Ang makasasala halayo sa Diyos, ilabi na kung kulang ka sa dili ka insakto sa sakramental. Imbis nga musulod ka sa sakramental para sa kapasayloan sa sala o mga indulgence sa mga topic ganiha, kini sa may tendency nga magkasulit ang mong koneksyon sa Ginoo. This is an illustration. Illustration ra niya para kanang silbi natay basihan. Apan tungod sa atong pagkamakasasala, ang kining mga santos usa na ni sila. Kinaan ni siya anali sa bersikulo mabasa. Ang mga santos kauban na sa Dios. So, unsay buhat sa mga santos magampo pa ba sila alang sa nang kaugalingon? Dili na, hingpit naman ilang kadaugan sa kalag. Kung sa ilang buhaton, maghulat ra sila kung ano na'y tao nga mo sampit kanila aron kining imong putol-putol nga koneksyon sa Ginoo. Ang mga santay kay ang pag-ampo sa taong matarong, dako kayo kapuslanan. Ang tao mo intercede mo magpaampo sa santos, ang santos dunggon man sa Dios. Kauban naman sila sa Diyos. Tungod sa imong pag-ampo sa santos, ang imuhang koneksyon, madungagan ang imuhang koneksyon ngadto sa Ginoo. Imbis nga putol-putol, tungod sa panabang sa mga santos, ni sulit. Naman, mismo gani sa unang tugod, grabe ka pumot sa Ginoo nga aduna siya sunugon nga kanang syudad, pero hangyo siya ni Mrs. Gihangyo siya. Matinumangon kaya ang Ginoo. Muna nga kung hangyo ang maayong tao, hindi ka kabalibad ang Ginoo, anak, kauban man sila. Ako lang i-illustrate. Kini siya, hyperdulia. Hyperdulia meaning, hindi ko kabalong sulat kayo. Hyperdulia meaning, pagsimba is paghatag og respeto nga ikahatag lamang ngadto ni Mama Mary o protodulia. Isa ko simpleng usa. Protodulia. Ani siya dire? Dulia. Panabang kanang mga pagsimba isip pagpasidugog sa tanang mga santos.
Kaya nga naman, ato naman buhay 4 levels of veneration. I-review lang ta, 4 ka level sa veneration. Kaya ang latria, pagsimba, dahil ito kahatag lamang nandito sa Diyos. Latria. Pagsimba nga ikahatag na at para lagi sa Diyos, sa mga anghel nga kauban sa Diyos. So, upat, hyperdolia, latria, hyperdolia, protodolia, ug dolia. 4 levels of veneration. Kini siya nga atong paghatag o pasidungog sa mga santos. Dili wala ta ani naka-violate sa ato ang pagtuo sa Ginoo. Nganuman, kay diha sa Juan 14:15-16. Juan 14:15-16. Si Kristo mismo naghatag kanato og laing manlalaban. According ikuan, ato na basahon. Kung nahigugma kamo kanako, tumanan ninyo ang akong mga sugo. Mangayo ako sa amahan, ug hatagan mo kamo niya og laing magkatabang. Nya, lain nga bersikulo. Kalabanan ang atake mo ingon sila nga nagsumpo ba ang Ginoo nga musampit kita sa mga santos? Naghatag lagi og malalaban. Pero wala mo ingon nga sampit pud mo nila. Aduna ba tayo ikatubag ni ana? Tubag na Hebreo 12 versikulo 22 ngadto sa 23. Itong basahon para maklaro na ako'y kuan direktip no. Apan nahiabot kamo sa bukid sa Sion o sa lungsod sa Dios nga buhi, ang langitnon nga Jerusalem, o sa dili maisip nga panon sa mga manulunda, ngadto sa tibuok katiliban o iglesia sa mga panganay na nahisulat na sa langit, o sa Dios ang maghuhukom sa tanan, o sa mga espiritu sa mga taong matarong nagihimpit na. Kaduha ka og ha? Og mo nangot kita sa Dios nga maghuhukom sa tanan, og sa espiritu sa mga taong matarong nga gihimpit na. Subo di ay. So naa na tayo katubag sa kabalo ba ka sister? Sa Hebreo 12:22-23 kinsa man ning mga tawhana na himpit na pasabot diri. Inyo habang mga tao nga leader sa simbahan nga buhi pa, dili gisa mahitabo nga kana sila. Nya sa Sirach 44:13-14. Ang laray sa ilang banay magpadayon hangtod sa kahangturan, ug ang ilang kabantog dili gayon makalimtan. Ang ilang mga lawas gibutang sa lubnganan, apan ang ilang kabantog magpadayon hangtod sa kahangturan. Adunay munay usapod sa dakong pangutana. Makatabang ba ang mga santos sa dugay namang nangamatay? Atong napungtiman-an nga ang lawas sa tao o ang kinabuhi sa tao ay duha ka matang. Lawas ug kala. Tobias 3:4, mas mamatay ang akong lawas ay ilubong ang akong lawas ug kuhaon sa Dios ang akong espiritu. Sa ilubong ang akong lawas, kuhaon sa Dios ang akong espiritu. Nganong kuhaon man? Kay dili kini madunot. Bisan ang atong mga katigulangan kayadto nga namatay na, ang ilahang espiritu dakong buhi o ang ato ang mga pag-ampo sila'y tigdala ngadto sa Dios. Nan kung atong kontrahon ang atong mga kontrahon nato ang mga santos, atong timan-an nga sila ang tigdala sa atong mga pag-ampo. Maabot ta ang bersikulo. Kay matud nila ang pagsampit nato sa mga santos o unang mga Kristohanon nga nangamartir, nakadako og babag sa himaya sa Dios. Kanang atong imbis ang himaya sa Dios bubuo nato ba, nahimong babag kay niagi pamantan nila.
Usa na sa ilahang mga argumento. Apan atong mabasa sa Juan 17:10. Pinaagi kanila ng mga balaan na pasidunggan ang Dios. So, pinaagi kanila ng mga balaan na pasidunggan ang Dios. Kaya ang unang mga balaan, mga anak sa Diyos, kita mga anak sa Diyos. Sa mapananglit, ako minyo naman ko, ako ang bata kung abi-abihon sa laing tao. Hala, kaluwis bata, wow, malipay ko. Malipay ko niya ng tawhana. Anak man ako. Samtang ang mga santos, anak man sa Ginoo, pasinugan nato sila, malipay po ang Ginoo. Anak man to niya. Wala siya analohiya nga simple. Pero kung imong sabton, dako po siya o maundangan po siya. O naabitaw diri si Daniel 2:46, versikulo 48. Kay giingon man dito nga dili ka hapa ug laing Dios gawas sa Dios. Sa ato pa diri si Nabucodonosor nga mihapa. Unya si Hari Nabucodonosor ni mihapa sa yuta og miyok kang Daniel ug misugo nga halaran siya insenso. Miingon ang hari kang Daniel, matuod gayud nga ang imong Dios mao ang Dios sa tanang Dios o Ginoo sa mga hari ug tigpadayag sa mga taghaga kay nakahimo ka man sa pagsaysay niining maong taghaga. So kini siya kini paghapa ni Nabucodonosor, kung ang iyang paghapa giisip pa niya ang Ginoo ang iyang gihapan, naka-violate siya. Apan nasayod siya na ang iyang gihapan anak sa Dios nga balaan, nakapasidungog siya sa Ginoo. So ang atuwa na gihimo di ay dako day kaayo og kahimuan sa Dios. Imbis ang ato ang connection sa Ginoo ka kita makasasala magahi ulo usahay. Nga ato ang connection putol-putol pinaagi sa mga santos panabang ni Mama Mary ug ni San Jose. Ang ato ang pag-ampo gikan sa putol-putol ug dire nisulid ang atong connection sa Ginoo. This is an illustration nga pananglitan. Nisulid ang atong pan. Kay diha sa Santiago 5:16 kani siya. Santiago, ang pag-ampo sa taong mataro dako kay kahimuan. Muna nga mo trabaho sa santos is magsigig ampo alang sa katawhan. Nanay mabasa ron nato diha. Niya ampo sila sa Ginoo. Samtang sila mga mataro naman gihingpit na dunggon gyud sila sa Dios. Bisan makasasala ta kung ang mga santos moampo sa Ginoo, dili kabalibad ang Ginoo ni ana. Kay sila mataro naman. Kay diha sa Juan 12 versikulo 26, ang Dios mismo kapasidungog sa mga santos atong basahon. Ang buot mag-alagad kanako kinahanglan mosunod kanako. Aron kun hain ako atoa usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. Ang mga balaan di pasidunggan sa Dios. So we are blessed na niata sa Katoliko tungod kay bisan sa atong pagkamakasasala puditan maka panayo og tabang sa una natong mga katigulangan nga nangamatay ng katong mga nasantos. Katigulangan man nato. Aduna bitaw nag-ampo nga nibritso sa Dios pero gikasab-an siya sa Ginoo. Kay nganong dritso siya sa Dios. Diha sa Job 42:8. Busa karon magkuha kamo og 7 ka nating baka nga lalaki ug 7 ka karnero ug umadto ka kang hug nga akong alagad. Kasama niyang tao dili taman. Pilingon. Ngina na ba? Kana bitaw katonda nga feeling close. Uso ba na ron? Rekta sa mayor, dili mo aging official. Feeling close. Kung sa isulti sa mayor, mangita gina sa kinsa imong official dito. Pari ka dire. Ari ba? Di ka mo ron, namo tuyo sa mayor. Mo aging ginoo official. Kaya ang mga alagad. Kay mas tuuhon man to niya kaya This time, our Lord Jesus Christ
died on the cross, di ba? Kasabaan anak. Kaya nakasulay ko na sa una. Ipakuha, let us ipataw all sa together kapitan pray na kung hinabang sa una. the 3 o'clock prayer, So, kana siya, mismo din sa kalibutan of the na siya Father, and of the ingon Son, ana and nga, of the Holy Spirit. ana aday tao nga diin makatabang para You nianan who died, angay Jesus, nga halang doon. Kasi siya, usa ka na buha ka mo pito ka ng timbaka nga laki o pito ka kaniro o uman sa kamo nga akong alagad. O maghalad ka mo tungod kaninyo sa usa ka halad nga sinunog ang akong alagad na si Job maoy mag-ampo tungod kaninyo kay siya akong pagadawaton. and Sanglit empty dili yourself ako magbuhat alang kaninyo sumala sa inyong binuang. Pagkasala of ka. blood and water, Kay kamo wala magsulti sa matarong tungod kanako sama kang Job nga sa matarong nagsulti. we trust So muna diha kani siya atong koneksyon sa Ginoo is putol-putol. Holy God, Holy Mighty One. Muna magpatabang ta, kung putol-putol man usahay mo putol usahay dili. Have Kaya mo mercy pisa on yung us kasala yung dinakot. and on the Diba? whole world. Nya hangtod nga sa gamay ng taligsik Holy ginamusimba. God, Holy Mighty Nya One, tinuyok man na. Holy Mortal sin. Immortal One, Ang na niya mo ikumpisa. have mercy Okay, ang on us pagkamakasasala, and on the makapaghilayo sa whole Diyos. world. Instead nga, dako ka og chance nga mag-ambo o Holy nadunggon ka, Holy maputol na po. Mighty One, Kaya na naman kung kaibutan na imuhang bibiyaan nga alam unta mga makapaluwa have sa Diyos. mercy on us. Pinadayag 6, Amen. versikulo 9 ngadto sa 10. Mga santos nga tuwa sa langit, nakita o nadungog ni San Juan nga nag-ampo alang sa mga buhi. Nakita ni San Juan nga nag-ampo alang sa mga buhi. Ang atong mga pag-ampo, diha ng daan, klaro kaayo nga naabot gyud sa mga santos. Kay kung wala ta nag-ampo, di usa man kulas lang ampo kung santik puta kanila. Kuna nakita ni San Juan galiin ang mga santos diya nag-ampo kung alang kanato. Kay dagre pinadayag 5 o nasa 8 nagka-pandini siya kailo. Nakita ni Juan nga ang mga santos maoy tighatod sa atong mga pag-ampo. Amo ni siya atong mga pag-ampo kay misalit ni pasidungog ta kanila ilang pa na ihatod nga to sa Ginoo. Pinadayag 5:8. Mga santos tighatod sa atong mga At pag-ampo. this time, our Lord Muna na Jesus ato ang Christ pasidunggan died on the ang cross atong mga kaigsuonan and redeemed the na world. nagpakamatay Let us all sa together pagtuo. pray Kay tungod nga nabanhaw ang atong Ginoo. Unang sa wala pa nabanhaw si Kristo, ang uban gani mga apostolis, huyang ang ilang pagtuo. Gani si Filipe. Niingon pa gani nga ipakita nga mo ang amahan, igo na kanang kanamo. O pasabot, huyang ang ilang pagtuo. poured out for souls, Sa panahon na si Kristo nabanhaw ocean na, of mercy katong nag-ampo sila sa lawak, for the whole kung world. nikalit tugma ang Ginoo nga mainyo ka ang kalinaw. O fountain of After life, ato ang mga apostolis, grabe isuga na. divine mercy, Wala sila kulo kahadlok. cover the whole world to yourself. Kay diha gani sa ato ang isang gani sa mga apostolis nga buhi pa sila. O blood and water, which Nakaluwas na flowed sila from og the heart of katawhan. Jesus Pinagis trahedya. as a fountain of masahon. mercy for us. Buhat 27, 23-24. Tungod ni San Pablo, daghan ang naluwas sa trahedya diha sa barko. Holy Wala ko immortal wala ko sila. Iko na have siya mercy itikot lang on wala us ko full and on the context dire. whole world. Tungod ni San Pablo daghang naluwas sa barko nga nalunod. Holy Tungod ni mighty, San Pablo. O, holy sa immortal, buhi pa gani sa buhi pa ang mga apostolis nakaluwas na sila og mga kinabuhi. How much more kung sa pagkamatay nila nga ilahang kalag mahiusa na sa Dios? O para sa Numeros 11:12, ang katawhan nagpakitabang ni Moises ug nagampo si Moises ug gidungog sa Dios ang iyang pag-ampo alang sa katawhan. So dako kayo kahimuan ang pag-ampo sa taong matarong. Munang magpakilaban kita, dili kita mo pareha sa tungubang kaigsuon Libya nga muday sila. Wa tay kasiguruhan niya ana. Dili tatakos. Naa sa unang Samuel 28 bersikulo 12 ngadto sa 14. Si Saul nihapa atubangan sa espiritu nga matarong isip pagtahod. Ug unsa tong sa Hebreo 12? Giduol ninyo ang maghuhukom sa tanan nga mao ang Dios. O sa mga espiritu sa taong matarong na hingpit na. Nihapa si Saul atubangan sa espiritu nga matarong isip pagtahod.
Kinsa man ni nga espirituha nga matarong isip pagtahod, si Samuel dugay nang namatay pero nibalik ang iyang espiritu ug nakita ni Saul ug iyang gihap-an. So dako kayo og kalainan ang pasidungog sa mga santos kumpara kung muring tata sa Ginoo. Actually, ang Ginoo minasayod sa tanan. Apan sa kamatuoran atong mabasa nga diin daghan ka atong mabasa nga diin aduna siya ay mga tinubyanan nga diin ato ang ipaduol. Sumala sa atong gibasa kanina sa Hub 42:8 nga doon ni Kristo sa Ginoo gikasabaan adto kang Hub si Hub akong dunggon sa imong mga pag-ampo, which is biblical. Kaya sa unang Samuel 28:15-16 dugay nang namatay si Samuel sa kalibutan o nibalik siya na espiritu o gihap-an sa nakakita o nisimba sa espiritu sa taong matarong na si Samuel. Kaya sa unang Pedro 1:16 ang Diyos mawit tinugdan sa tanang mga santos o balaan. Unang pagbalaan kamo kay ako balaan man. Diha sa Lucas 16:9 ang mensahe sa Dios, pangita kamo og abiyan aron adunay budawat kaninyo. So ana panahon sa inyong katapusan. Sugo di ay nga pangita kamo og abiyan. Dili mo mag-inusara sa inyong koneksyon sa Ginoo aron adunay budawat kaninyo.